Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami sa ngaya pulilingaranaw, si kanubo kapapantagan adi mamamakin kibanto si saging station tanat FM 92.2 ko radio sining dalamba si saging kaing teno dal mabalwi sang Abdul Hamid Kompa sa pakan wish poblasyon Baliola na del Norte. Sama niya mga bangsamin, alhamdulillah pati yan sampay tanukman si saging kay di tanong di kapulimlimod, mga inami, mga babayami, mga logsami, si saging nga iya programa tano monthly Islamic seminar, kalaliang matadod na yung mga isaulan. Alhamdulillah, katimang buong iyata ng mabad na yung iya kababenta no alim, malay panaguntaman, at manim makandarain nung si saging nga kalalimudol. Si Al-Alim Mabul Khair Bato sa bade mapiyah na sabab si saging nga iya bulawan suras tano, na ayat na pamamakin tano na nagyang iya alim tano asyal alim Abul Khair Bato sa tandang tano sa mapya pamamakin gana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ayyuhal mustami'un wal mustami'at, assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Penginintang sa ikwallah agyang gaya kaya pakambubara tumuatan nan mapeda isi ko simbang berdasar yang tertan kapagataling umatan sa isa along na mo. Penginintang pan sa ikwallah agyang gaya mga gadbuktan wa mga pipya nan 50 sa ayat na penginintano sa ikwallah na mindidayon na sa taman sa kapakataning umartan o kapatay. Amin. Penginintano sa ikwallah ditano din matag-matay, ditano matag kuan sa niyawa umalakal mo, ditano mabubadoy ang mga mukmin araks ang mapaparatiyaya. Amin. Giyan nga oras na giyan man sa oras sa ibubugay giyan nga mga pagarinyo, giyan nga pamilya Abdul Hamid sa kapananaguntaman ni ron agyan kaya magarian langon siran yuti karakumya langon siran panamariran sa anto na unon ikip kisampay sa maliwanag agumapia agyang puntua di kipanurunan sa isagyang kaya agamantan o agam Islam. Penginintano sa ikwallah, pagkumanuman ang kiran wallah, agyang punta mga umuriran, yang kaya siran na magariari kakagiya, berangkum tanu siran. Kalangon siran mana naguntaman, nagulangon siran mana namar. Na penginintano pan sa ikwallah, ay sempurang kiran wallah agyang punta reskiran, sabab cis agyang punta kailayatanu sa iko panamariran naguntaman niran. Si isag yang kai adi kang gerbegas iko agamatan agama Islam. Mga pagariya, mga bibayakan, mga wataakan adi mamakin si isag yang kai masay mantok nan ayak kailangan si rakatan na uman ni isa nan pagkakakuasa tumah sa iko kendian sa iko mga pipia mga katiro sarak sa diin yan minggulalan kakagi ayamataan na upama kapagiletan wagyang ka iya masa natantog na magaan agyang kuto kapsigidin nagutan to adikete agyang kuto oras sa isagyang kuto kapsigidin rutano sa isagyang kaya dita no kapagintaw ito mabuhi sabab kailangan agyang kuto dita no kapakapanamar kapakapamikal nagukapakapanagungtaman kaaya sabab yan na dita no katawan o anto na unon auras ikapakataling marktan malakal maut anto na unon na masa ikakuir katano sa niyawa malakal maut na aya importante na makariri paraduga adika tatekaw nagu makariri paraduga sa mga galbag mga pipya upang makamataling umakaw malakul maut mataling umakaw kapatay na mapangadap kasukan ng tanwa mapuro agumala sa anamin pangandagaw naguanap ke anamay laynian reka apa naguntaman sa isagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya
Yang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia na pinakamarayag, nagu pinakaklaro, ayabu amala ahudab, akiad naraktan sa iwallah, nagyang kutwa kabaluy tanong mga tao, amala iparatiaya, nagu ayabu ahudab, akiad naraktan Allah, sa isagyang kaya dunia, nagyang kutwa mabaluy tanong mga tao, amakipteori sa ikukad ng tanong mapuro agumala, apenggal bekan tanong agyang kutwa mga sugu niyan ay ni sugu yan tanong, nagu-isyo par tanong sa ginawa tanong, agyang kutwa ini sa paryan, ubat tanong manggal bagsay sa agyang kaya kapagintaw tanong, na ayamala na isa ahudab, ini adin raktan Allah, nagyang kutwa ang tanong mabaluy amapia, permero pagtaw, agyang kutwa kakabalitan wa permero pagtaw, na sugu siya mapia, separ sa marata, araks, apaparatiayaan yan so Allah, tindigian so sambayan, pumbagay niyan so diakat, nagudi niyan pamuasaan sa ulan-ulan Ramadan, nagudi menay haji sa Baitullah Haram, sa isagyang kutwa kakigigaan yan. Giyang kay, akatatagutan sa isagyang kaya dunia, na aya kailangan akapakapunamartano na kagiya sabab sa aya pagilain wala na antunay miyang gilbagtano sa isagyang kaya dunia. Antuna unon, kaya sampayan sa isagyang kutwa panamartano, panaguntaman tano. Antunay kaya sampayan sa isagyang kutwa gilbagtano, agyang kutwa kiyang gilbagtano ron na ikasuso at wala, ikasuso at ukadnan tano, amapuro agmala sa ikukapakataling matano sa isalungan amor. Ito mabuhi sabab aswallah amapuro agmala na piya kasi senggayayan agyang kutwa mga balas nagupya kasi senggayayan agyang kutwa mapumbagian o manisa sa ayat din apagargaan wallah nagyang kutwa miyang galbagyan sa isagyang kaya katataguyan sa isagyang kaya dunia nagupya nga loy wallah agyang kutwa mapumbagian o manisa amay kumisampay agyang kutwa panamaryan sa isagyang kutwa taks at yak sanon o agamatan o agama Islam ang gulalan sa isagyang kutwa panduan o kadnantan o mapuro agmana. Antunay karina na isa din na karina sa piyanaguan o Allah sa taks nagyang kutwa kaya tiro aw Allah sa isa Quran antunay pitiro yan wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatun arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin inaman agyang kutwa katiro Allah pagura-dura dinyo panaguntaman ninyo nelimakotinyo agyang kutuwarila ang makapubuong sa ikukad ng tanong mapura uman sa manutong na ayapitir wala na pinilimakutan tanong penggagaan ng tanong andi niya pumakutan tanong sa anto na apan ipad ay naluin yan suwatigian so kasurgaan pumakutan tanong uwanto na unon ikakwa at tanong sa isagyang kutwa kasurgaan agyang kutwa kasurgaan na ayakab lang yan na manden agyang kaya langit agugyang kaya aande manden agyang kaya lupa agugyang kaya pito lapis alangit akab langit sama nito nagyang kutwa kaya aluya wala sa isagyang kutwa surga ayakab lang yan nagyang kaya lupa agugyang kaya pito lapis alangit tanto din kumablang tanto din kuwande ni na mapuro agyang kutwa surga na nakena ubalangon ang mga tao na makapumbagianon ka adin apitir wallah ataw ang makapumbagienon amay kumisampay rong agyang kutwa panamarya ang tunaw nun ipitir wallah makapumbagienon na ayapitir wallah na digi na uiddat lil muttaqin ayapiri pareduan sa isagyang kutwa surga ayakab lang yan nagyang kaya lupa agugyang kaya pito lapis alangit nasusira ng tuwa mga tao ang mapaparatiaya sa ikwallah o di nasira ng tuwa mga tao ang masanggila sa dusa sa ikukipumbera dusa nilang sa ikwallah ayam niya sa utero nagyab sa diyang kaya teroon amutakin masanggila sa dusa
mapaparatya sa ikwalla na tinindus walla nagutian to walla nagubinar walla aya mapumbagian yan nagyang ko to asurga walla aya kapuro yan aya kablang yan naman din agyang kaya lupa agyang kaya pitulapis alang giyang nganan ay naloy walla amutakin masanggila sa dusya na kailangan na sumanusya na misampay ron agyang kuta panamarya kaudiyon misampay na dinian mapumbagian agyang kuta inaloy walla sa isa Quran. Dinian mapumbagian. Na aya ka pumbagian ng kasat na panamaran ka, panaguntamanan ka, nagumasipat ka, nagumanggalwag ka agyang kuta rupaan aanday ni na tao amaalakan sa ikwalla masanggila sa dusya sa ikwalla kakagya upama ka mapadkaro nagyotoy ka pumbagi ng karo na unay karo man mapad na dingkaw tumapumbagian agyang ko to surga aaya kablang yan nagyang ka iya langit mandin agyang ka iya lupa agyang ka iya pitulapis alangit aya pa kay suod giyang nga nanainaloy walla sa isa Quran abteroon amutakin masanggila sa dusya, mapaparatya sa ikwalla. Na antunaw nun irupaan niya. Inumanga day, mirarauton agyang kaya galbag tanong. Inumanga day, mirarauton agyang kaya panamar tanong. Na adin ay naloy ang mga rupaan niya. Adin ay naloy, buntal agyang kutwataw ang masanggila sa dusya. Paginayron, arupaan niyan. Annahum yu'minuna bima akhbar Allah Ta'ala wa rasuluhu min umuril ghaib. Ayakun abtirun amasanggila sa dusya na paganayron at tuladan niya. Paganay abuntal yan. Sa mga manusia nagyang kutuwa mga tao apaparatyaya aniran. Paparatyaya aniran sunganin apyanutul wallahu ta'ala aming gulalan sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paparatiyay aniran anto na unon agyang kuta paparatiyay aniran datar mga katir wallah datar wandainin na kaya pamagusaya sa isagyang kanan Al-Quran aguso hadis nagupaparatiyay aniran agyang kutua migagay adimi papayag aayabu akatawiron nagyang kuta kaya panutulong sa isa Quran Anto nagyang kanan amigagay. Na ayab tiroon amigagay nagyang kuta di katawa. Anto na ibarat yan. Datar agyang kutwa kubur. Na peduto saan day ni na ilmul gayb. Di katawa. Wanto na ibetad agyang kutwa kubur. Na kailangan na maparatyayan ka sa ayak kapakaw kit akaparatyayan ka nagyang kuta ki aluyaw sa isa Quran. Gugyang ko takya panutulaw sa isa hadis, sa isagyang ko to abetan, na gumapang gulaw-law mga tao sa isagyang ko to kubur, adi ka pa kay ubang kaw sari sa saraga akal, at pamimikiran ka atika, kaya-kiyagyan kaya kubur na benaron, andid ni ka patay tao na andi ka taguyan ro, na andi remiya tunag na daaban yan, andi ni na seksa, daaban yan na giraw manay, nagupon gito, bitad ka, na piyagis tadiyan ka udi, na inusaran ka sa pamikiran agyang kutwa ilmul ghaib na andi ikaw saring ka sa pamikiran sa isagyang kutwa ilmul ghaib adi makaayon sa iku Quran na di makaayon sa iku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga kitab walla agus Rasulullah apya mamili na karina sa di ka makasusulod sa isagyang kanan muttaqin di ka bakay ubang ka di pangusari sa sarag akal suwanday ni na di mapapayag. Ay ibarat yan na suwallah. Suwallah na ayabu ang mapenutul arupaan yan na suki aluyan yan sa Quran sa isagyang kuto arupaan yan. Suki aluya wallah sa isagyang kuto arupaan yan. Di ka pa kay ubang ka di pamimikiran na anto na mga day ibuntal wallah. Anto na unon iwarna niya. Anto na ikala yan. Anto na unon ande ni na sosoan yan. Di kakagya upama karupaan kau to
na nagkapakai amada kasi isagyang ko tamutakin na gumiyado siya kapan kakagiya aya inilupang ka nagyang ko ta ilmul gaib adi kapakai ubang pemimikiran na sarag akal manusia enon tabu agyang ko ta ki aluyaw wallah naguki aluyaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isagyang ko ta jadi suwandi ni na mga malaikat wallah so mga malaikat wallah na di pen kepakayabang ka di pamimikiran na hitika anto na amang aday ibuntal wandi ni na Jibril anto na ikalayan anto na iwarnan yan anto na ituladan yan ku anto na unon ande ni na sosoan yan naguande matatag eno to nakagiya so mga malaikat wallah na da matao si sagyang kutab jadiran amahaliw-liw si wallah na ayabu aande ni na mapenutul na giyang kutaki aluyaw si isa Quran. Giyang kutaki aluyaw si isa Quran, nagugiyang kutaki aluyaw si isa hadis. Naguayapan ang mapenutul ka sa mga ingaran yan ang mga malaika. Nagyang kutwa miya aluy si isa hadis, agumi aluy si isa Quran. Agyang kutwa ingaran yan. Nagyutub mapenutul ka sa upama kambubel ka sa mga ingaran adi makapapasok sa iku agamatan o agama Islam, di makapapasok sa iku Quran, di makapapasok sa iku andini nakatir wallah aguso hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakarin na sa maapad kasi sa giyang kutwa tao abkeluis akena uba mutakin adin yan mapubagian agyang kutwa aanday na surga aayap iti garanon wallah nagyang kutwa mga tao mga sasangkila sa usa sa sagyang gaya masatanoy man to naigira na adnab kato na pengusaran niyan sa saraga akal so anday ni na taman sa ikukapamalas wallah adnab kato na tigil na suwaki sa kubur na da siksaon adnab tiro na suwaki sa surga na imitasyon andi depan kambuli naginat na mga saraganan akal auba di suwalla na inaluy niyan sa isa Quran agyang kuto surga inaluy niyan sa isa andi ni na Quran inaluy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isa hadis agyang kuto andi niyo pong betan manusia sa isa agyang kuto na kailangan na amay ka sa manusia na mapad kabayayan ang mapad ka sa isagyang kuta mutakin na tarimaan ka nagparat tiyayaan ka agyang kuto ilmul gaib giyang kutong amiga gaib aya ka pirat tiyayaan ka na detar o kinisurat yan sa ikukuran o siya o hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa di ka pakay abang kalawan kana ubadetar o manusia amiyay lengga na mapinutul ka aayak ya bundalian nagiya aya nagiyang gaya ilmul gaib na di ka pa kaya bang kapinutulang sa aya bu mapinutul ka na sudyan ka kaya panutulang ng Quran ang sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan ipaginay asipat agyang kutwa tao amutakin masanggila sa dusa nagupuni ang tarima agyang kutwa kabu benar o ilmul gaib sa munot agyang kutwa panarima yanon asik makapusod sa ikukuran ang gusto hadis na miyatagun agyang kutwa sipat agintendu sa isagyang kutwa rupaan tao amasan kita sa dusa ikadua arupaan o mga tao ang mga mutakin na annahum yuqimun as-salah mataan asiran na iptindigiran so sambayang. So kung sutaw amot takin, na iptindigiran so sambayang. Ang tunaw nun ikipitindig niya nun, na aya kipitindig niya nun na pupenaruto peniyan so mga rukun o sambayang, nagupenaruto peniyan so mga wajib si isagyang kuta sambayang. Agiman agyang kaya sambayang, na kailangan na mapinaruto agyang kotaro ko niya. Nagukailangan na ande ni na di mingulalan agyang kota mga paligot to. Kaya to, nagupun ka di mapinaruto agyang kota sambayang, nagkapakay ada balas agyang kota sambayang. Datar agyang kota kaya panutulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isagyang kota sakataw amama
sumusunod si Rasulullah sa isa masjid na miya kasuldag yang kutuwa sa kataw amama. Na so kaya pa kasuldian na misimbayang agyang kutuwa mama, na kagya ko makapasad simbayang, na siya lamiyan so Rasulullah ay nubay niyan, na ayay ni simbag unu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tigi na simbayang ka, kada ka makasimbayang. Na anto na isiwa agyang kutuwa mama, na may simbayang mampiruman. Na kagyap man na makasalam, na ayap manapikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigi na simbayang ka kada ka makasimbayang. Na may simbayang managyang kunto mama, kagiya ko makasalam na tigi na simbayang ka kamanta na da ka makasimbayang. Miya kagira wagyang kunto mama tigi na ya Rasulullah na da penalawan agyang kaya kaya simbayang akan apipi anakan, na kagiya da penalawan yan apipi anakan, na pangendeun karakan susambayang. Aya maana na miya kipangende wagyang kuto mama. Sabab ci isagyang kuto amiya katlurun matir Rasulullah agyang kuto kaya pakapirumanan yan nun simbayang. Na daaban yan katawi na gudaban yan mapipikiran tigi na anto na panidag nun mitarutok. Na aya mambu asiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ini pangende niya nun agyang kuto sambayang. Piyagusay niya nun nagtigi na igira ab simbayang ka na sangur ka sa kiblat. Na amay ka anday ni na makasangur ka sa kiblat, na pangintakbir ka sa Allahu Akbar, uriyan yan nabati ang kasudua o istiftah, nabati ang kasusuratul Fatiha, nasakab kasi kung mga ayat ande ni na murais ka sa taman sa pinipangande urun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kuto asambayang sa iko karuko sa iko kasujud sa taman sa isagyang kuto kapakasalam niya. Ay mana na inurunod to pumangdeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya sabab yan na kagiyang kutuwa mama, na naskaniyan na diniyan ketarutok. Agyang kutuwa mga rukun, usambayang nagugyang kutuwa mga paliugaton, na napiyang ndeu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakagya sabab cagyang kutuwa mama na pendukawan sa isagyang kutuwa diniyan kasimbayang, na kagya pendukawan sa isagyang kutuwa diniyan kasimbayang, na ini kapedi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kailangan amaswa yan agyang kutuwa sambayang. Nagyuto mambu isabab ay ni pangandeuron Rasulullah na miya kasimbayang agyang kutuwa mama sama pi akasimbayang sa tarus amya panarutop yan agyang kutuwa mga rukun na mugyang kuta mga padiwet agyang kuta sampai. Sir katanong, naigira nawad na ketoon at siginan na kikata pamangdeupos ka sa kasimbayan. Na malaon ni pray de branawa niya. Na tiginaw pa man na nakumbuha ko ng pagintaw na di ako ni simbayan na ayap-ayap na miya doon ay pumangdewarang nagyang kaya sambayan. Akan na ubang nga di katawiya. Mantawa ko simbayan. Inaman ito, agyang kutuwa betad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inaman tuwagyang kuto aande ni nasiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giyang kuto kaya pangendo wa Rasulullah sa giyang kuto mama na ino niya piyangendo kakagya andip kilang agyang kuto panamarian na giyang mambu agyang kuto mama na ino niya pitiro sa Rasulullah adap na lawan kaya piya yang sa giyang kaya sambayang akan na pangendo nakarakan so sambayang kakagya sabab sa inamyang sa giyang kuto kakabalwi niyan atal ama paparatiya sa ikwalla maalakan sa ikwalla masanggila sa dusya sa ikwalla na piyanang gilaan yan ubabidin di makasambayang agyang kuto di niyan kapakasambayang nadukaw edaban yan balas sa ikaw kapakataliman yan sa ikwalla gina isa aande ni namya sa mutsi sa giyang kuto pingulaula umama sa kaya pagipangde uno piya miya kipangde sa ikaw Rasulullah na sumambu si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyang niyan kakagya ayawaraan na basta ako monsultar kasutaw na sadin sa katawing kaw na mapintul ko magtiro ko di ka pa kay ubang-ubang ba di ka tirong yaki ini ka at makanaraka ka tumo ako makanaraka ka bagong kakabuko tumo sa surga di aya kailangan na may pamangdaong ka no so mga pagariniwa mga ulama, mga alimat,
na disiran rorotos sa ikudiran kanggil baga sa ikudatare kakagi aya sabapiran nas aya sabapian nas sasabut teniran apa duto sa isagyang kutwagal bag manusia taman sa andeni na ana diun di makangguna na di keputol si isagyang kutakapatay ayam ya anu Rasulullah na igira tinggi na miyantay so manusia so muslim na miyat tepejulamun o weno begian nakuri kemam eno di miyat tepedu mana na upama ka di seminar na miya putol so di di maka seminar ati buat na miyantay apa di maka seminar upama ka di gerbek na buat na miyantay di maka gerbek upama ka padigang na buat na miyantay di maka digang miyat tepedu na ayam buat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada dama potol dama teped na telo. Antunay paganayron na sadakatun jariyah. Diyang kutuwa mini sidka agyang kutuwa tau sa isagyang kuta dan yang penkapatan. Diyang kaya sidka na mala ibalas so kapakasidkang ka adigi yang kutak ya patay ka. Mana na umisid ka uyag-uyag ka na mas mala utoy balas adiso ayak ya pakasid ka arka na miyantay ka. Yuto esa akala ikipantag agyang kutua kasid ka. Gira na madakla uyag-uyag na di sid ka na may kamiyantay na tingin na nakikataya sokwan sid ka. Kudi na adun pa na amay ka miyantay amay kami antay sumiyantay na antum na bulaw-la ng mga pamilya. Tigi na sumunggal itanong sa minus na 5 akarabaw kaayan si digaagyang kayam yantay ko tamo. Nadilikan dun. Kaaya ka didilikan dun yan. Na nagupuun giyang kutuwa kaya sumbil ika sa 5 akarabaw apantag si isagyang kutuwa miyantay na maulog sa niyaha. Nada makakuha sa balas so miyantay ka bedin miyakakuha sa siksa. Bedin miyakakuha sa siksa niya. Nagyang kaya dataray na igira na di katutulikan na takin ubabis kailangan na kainang ka. Igira abubuan na miyantay na dia nakikataya. Kangkano din sa taman sa isagyang kaya pito gawi kakapigan namin isagyang kaya andeni na kaptibaw niyo kanay no kaya din sid kagyang kaya miyata na malutan naman pamimikiran agyang kutuwakat tiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigyan na suwatigyan sumiyatay na siksaan sa ikukuburian ko diyong di kapniyahay na siyakiin niya Jarir as-sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaw tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na antunay pitiro yan tigi na ini ito ngami sahabaw tu Rasulullah bulay pa Rasulullah ini ito ngami at tigian so di ikatimu umangat tunganay umiyatay agusto diiran kapre para do sa mga panganangkan ay paganayran sa niyaha ay mana na niyahaw. Na ayam ya aloy Rasulullah na so tigil so andeni na di kapniyahay si sagyang kuta miyatay si umiyatay nagyang kuta kapkeed nun uniyahan ay siksa kung si sagyang kuta miyatay na siya kini Ibn Jarir na yapitir yan na tiginay ni itong amisa so kung so di ka preparado o mga tunganay umiyatay si sagyang kutong ang mga panganangkan nagupin berang na itsiksa sa isagyang kutamyantay. Sa mano to, na kailangan nakatulikan na Ngay no, nagupumbes maulog sa giyang kutong aanday ni na di ikapreparado sa miyatay dataro ka pumakakana sa iko mga tumitibaw. So anday ni na di kiran ka pamagana. Nagupun ayamat tuman nagyang kutwakat tiro ijerer apbulay ko to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumiyatay na kesik sa isagyang kuta di kang gawi ini sabab sa isagyang kuta ka pumaganaw miyatay. Isa na aanday ni na na ayaman inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asid ka amala ibalas nagyam ko to kaya pakasid ka utaw ko dan yang penkapatay. Salad asid ka umiyatay sa ikudan yang penkapatay na tumu uto adiso magatos
asid kanian sa isa giyang kuta kaya patay. Natomo ko nagyang kuta salat. Nah, giyon to isa ada matupad anday nina belasan wala sa isa giyang kutua miyatay. Kadua ada no matupad na ilmu niyan tafiubi. Giyang kutua katao sabut odi na giyang kutua kenal kiyang gunaan. Anto na no nagyang kutua sabut kiyang gunaan. Na datar ibarat na di ka mamangdaw na namiya pamangdaw ka na adin mo miya pamangdaw niyan na namiya tay kaan ande ni namiya mangdaw na sulangon o di ma pamangdaw miya pamangdaw ka na sumapuso miya pamangdaw nga na sumiya pamangdaw niyan sa taman din sa kawatan niyan na langong kau pagkakwasa balas. Daw tumatupad. Yuto igiran na share kami ron na basta ang yung sinay na wad na kakaparo oras na makapananamarta kakagi sabot siya mapipikir ta na balas malun yung mapikiraw pa seminar na naen yang kaya pita na mimaraw yan nauriyan o kaya pa kaumakan ron na yan man kaya pakakles na kumyaso ya kusik makakagiyan inoto na inam tasagyan ko to balas sa uba kalo-kalo na belasan na tawala sa isagyan ko takapataytan. Na sa kano mabuna ay dapat na makapanini at kano kakagiya sabab sa isagyan ko to ande ni na apiyak na uba kano di ipamangandao na kagiyan ko takap mamakin giyo na mapadgano mambusi isagyan ko belasan wala agumapad agyan ko kay nosaryo sa isagyan ko takiya pamakin giyo sa pantag sa isagyan ko to ang mga seminar api antononon mending nun sa mga katir wala agus sumang usayan sa ikuagamantan o agama Islam na giyo tumambu na mi itong ito sa belasan wala ayay katalo ada matupad na wala din saleh kung niya daulah. Giyang kuto, kapakabuwa ta umiyatay sa saleh, mapaparatiyaya amit pumang niya. Agiyang kuto umiyatay. Sa manuto, na giyang to'y talawa daman tupad. Ipumbelas wala sa isa giyang kuto umiyatay. Ay naloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyang to'y kailangan, nasa na ukabaya ka, adem penap ke paruling ka abalas, adem penap ke kuang ka amapia. Sa isagyang kutua, katatago ka sa isagyang kutua kubur ka, na panamaring kay mampad ka sa isagyang kanan tulong. Kasid ka, ande ni na makambawa ta ka sa salih, abi pumang ni kanyan, agu adin akatao, amatir o kaudi na may pamangde o ka, di kagundaan sa mapia, kakagiya talutong. Adik ketipeci sa anong namoy. Antunaw nun ikatalo, asipat amutakin. Ayay katalo asipat amutakin, nagyang kutuwa tao at di inggesto si ikotamukian sa pantag sa lalang si ikwallah. Di inggesto si ikotamukian sa pantag sa lalang si ikwallah. Na sir katanong, na mikida-kidaklatan tuwa maligit. Gira aya pagusaran sa isang yang kuto tamok na pantag sa agama. Miya kadak-dak lang, miya kadiglig ito. Amay kapitiro na ino kasi digsid ka tingin na ino. Na ayap kebubayaan yan, nagyang kuto kausar sa tamok sa daki pantagyan. Muta kausar sa tamok sa daki pantagyan. Miya kadak-dak lang sampulay. Anto na isampul yan. Isa sampul yan. Nasa ka na bago makaapas swata ka. Bago makaapas swata ka. Miya LPT, miya engineer, na anda ka buda tiw sa streamer. Sa isusurato nakataya si pulan, alangon wapili dunyo ang beta-beta na isusurato. Nasa iko kapusan yan natatag unong panay LPT. Mana na mibiloy panapili doon. Kadina bila pikiran na tatagong roa ayang ngaran yan na si pulan watai pulan nam aya ka urian nunduk na ilpiti sama nutong na tiya na adem na apili mindang na apili dua ya ilpiti na naman nutong enoto na aya kiyaw saring kau nagyang kutwa kiya baya-baya ka ketika itu niya ka
apa sagiang kaya watak. Na ayay no saran ka, sapat mo tamukan nagyang kutakia pa apas watak na uba kau nubelas na ay dapat kasi sa kapakataning umang kasi sa alungan na mo riadang kapanamari kapak apas kau. Pimaliitan ka atigan nagutin. Api ako di miyak apas sa alungan na mo rin. Upama nagintay tumuon ka. Adi ka makaapas sa alungan na mo rin. Ayat tumuon ka na maulog ka sa ikunara ka jahanam. Ayat tumuon ka na siksaan ka wala. Ayat tumuon ka na sa ikama pagsisagyan ko to mga tao. Aandi na sinik sa wala. Aayam hinipagpadayan na sukaron. Asokon sukaron na ayat tutulun. Nagiyabu-agiyan ko tapat timutamo kaniyang. Na so ipilgaon na pira pulo aun taap pekaruran sa isagyang ko tayo pilgaon. Diyan ko pagod siya. Ay pandipati. Na so kung sumangat tao. Ang mga liligid tamamu, na yun tayo mapumbagyan nila. Na ayaw patuterka, na anday ni nadaka permatay, na mabaluwi ka tao, aso pati mo tamo kanyan na makasenggerun sa ipumbagay niyan sa pantag si iku agama tano agama Islam. Kakagya inanuy Allah sa isa Quran, agiyang kutwa supat, agiyang kutwa aya, awa alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Padsa tanda, agiyang kutwa mutakin, pad saan din ni nakakilay sa giyan ko taw na masanggila sa dusa na naitindigiyan sa sambayang na gusto ipriskirun wala sa ikukatatag iyan sa isagyang kaya dunia na diran di gusto sa ayan di iniyan gustuan na pantag sa isagyang ko to asimber na pantag sa isagyang ko to unutun diyan sa iko. Ayaman na dapat na upamakakigagatan na itapalakatan wag yung raya kapag isram kapag israp. Napatsa kapag israp, nagyang kutwa kau sarang ka sa isagyang kuta pagusan ka sa pinggastong kau so tamok ka sa daki pantagyan. Daki pantagyan. Na napatsa da mga kipantagyan. Nagyang kutong amad agyang kutwa orasen sa git kutong agyang kutagyan una di ka penggunaan. Naiman to na ayak kalilid na ayak na tumuno taw nagyang kutwa di ka penggunaan. Agyang kuta tamkyan. Ang tatigang nadi ini dekat sa streamer. Nadakang guna. Sa runon miya sa taman sa minilbid. Na upama kaya miya pikir ka. Nakagiyam miya ka apa si wata ka. O di nakagiyam miya ka kuasa digri na tiga na ino ka. Manganduri ako. Kenduri ako kakagiya sabab camnya ka apa sa wata ka na na mapumang niya giyang kuto pikendurian ka. Mapumang niran sa iku Allah ya Allah. Ande ni na pedang kasi ikupang niya miya. Ikalimu wala si pulan. Ikalimu wala si watak pulan. Gula ka ang kiran wala so rizki ka sabab sagyang kutuwa. Ande ni na kaptile si isagyang kutuwa. Idatkan gustuwa sa iku mga patimuta bukan. Nasa katano na di. Kayap kebubayan tanong nagyang kutuwa. Katil kabur sa isagyang kaya dunia. Ayap kebubayan tanong na ayak kapsilkan ka na upama kap kebantug ka. Upama kap kiannounce ka. O pamakalangkap ka. Na diyo tumapya sa isagyang kutwa. Dataro to, kagupun maulog sa kapakilaylay na dakipantagyan agyang kutwa. Niyawsar ka. Aanday din na ayaw pipikirin ka na niya kalalagyan. Na padatigyan sa sipat agyang kutwa mutakin na diing gusto sa iko kamukian sa aya di niya nun gustuan na pantag sa lalang si iko. Ayay kapat arupaan agyang kutwa tau amutakin masanggila sa dusa aayapit initigarun wala na surga aaya kapuro yan agukablang yan naman dinagyang ka yan lupa agyang ka epitulapis sa langit na anto na ikapat na susira no tuwa mga tao apaparatiyaya aniran so kitab wala agupaparatiyaya aniran so mga rasul paparatiyaya aniran so kitab Allah. Kailangan man nagyang kaya kitab na maparatiyaya tanwaginan so kitab Allah so Quran. Sa aya kaparatiyaya tanurun na kanaubad tanong pumamili. Kanaubaya mo kuan tanurun na so kebubayaan tanong. Nasuan din na kesopakyan so didebiyatan tanong. Kesopakyan so paparangayang tanong na imbagatan. Kagupon gyud timang gulaw lang.
Nakatipiarat yang kaso sabagi si isko kitab akan tiru wallah na inongkir ka agyang kuta sabagyon. Na andai kau kirang kasi isagyang kuto kataplisang kasi isagyang kuta sabag kuinit turun wallah napipikirang ka kanamia dusa kasi wallah sabab si isagyang kuta dan kakatarimaa si isagyang kuta padua kumanga padua wallah. Sumanga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baadin amian nagtanong kirang inong kiriran o di na dairang paratiya sa ikukuran. Baadin amiyan nagtanong kiran inong kiriran o di na dairang paratiya sa iku mga hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da. Kalamu nilang paratiya. Andin ni kaaloy agyang kutwa suguan. Amaaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa kinipaliwatanong na napiaratiya irang sa tarutok sa dedin abayran ng baga. Dataragyan ko ta kinisugun sa isagyang ko to akarat ta ukay nung sa pakabrag. Naso kinisugun sa isagyang ko to akarat ta ukay nung sa pakabrag na ayasewa ang mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kagiinisugun inaloy agyang ko to akarat ta yan na napiya kapagung besairan piruruptiran piyangududiran sa dadna liyang bairanong pantag sa isagyang kuta kapaparataya eran sa iku Rasulullah sanggulalan sa isagyang kuta kapinutulakiran o Rasulullah sa isagyang kuta katulullah. Kena ubah datar sa isagyang ngayawan sa irakatan sa maranaw ay kira na tinan nakikakwa pagbigyan nainwat tigyan ka adim ni gira ka napkirita ya panama-namar kau nakik seku panama-namar kau dindir mata. Na mau magian kaya puasan nata pelakan kata genda. Nah adin membuat pengira na ino ka digo di mana-mana mar seku, digo di mana-mana mar dermat na gira biang masuk puasan na digat kemudola. Sama nutung na ayabu akata tarimaan yan si ikwallah agu ayabu aka unutin yan si ikwallah na gira Ramadan na umadaso Ramadan na miyadaso Tuhan yan. La haula wala quwata illa billah. Upamana pagunutan ka suwalla ka kagi Ramadan na mada so Ramadan na imbegak ka so kapagunutin ka sa ikwallah ayap pa kay saun na basi sa giyang kutwa Ramadan na suwallay Tuhan ka na amay kumada so Ramadan na salakaw at Tuhan. Di kaayad na Tuhan na suwalla na kagi ayad na Tuhan na suwalla na inong ambano ya ayaw mo kapsimbang ka sa ikwallah na Ramadan ay pandepat ka o makatalingo marka so kapatay akan ubah Ramadan di kami yang pinaulo sa ikunara ka jahannam. Nagyuto na ayaw pa terkana tarimaan ka para tiyayaan ka sa mga kitab wallah aaya ka para tiyayaan ka nagyang ko to mapapadelmon asya butika so pagusaran na mausar ka giyang ko to mapapadelmon ini sapar wallah giyang ko takang gelbugaw na misapar ka giyang ko to mapapadelmon penggelbekan ka giyang ko to anday dinay sosuguyan na penggelbekan ka kagyute kaya para tiyayaan ka sa kitab wallah para tiyayaan ka sa mga sugu wallah sir ketan namadakal sa mga sugu wallah na aya sugu wallah sir ketan na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyatay su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na anto na mini begakian na aya mini begakian na sa mga sahabat niyan agyuto din sa mga salafus salih na miya nga ada sa mga sahabat niyan na ayam ini sambiun na sumanga ulama maalakan sa ikwallah na kagi ayam ini sambiun na sumanga ulama maalakan sa ikwallah na supun tulun mga ulama makapupasod sa giyang kanan hadis na makapupasod sa giyang kanan Quran na wati bagian ko kaw na tingkaw okay no na kagiya aya sababian na aya saliante mga nabi na sumanga ulama di ka pa kayo bang kasukar mga ulama. So katiru irang, so ganbagiran asikin wasi isagyang kanan Al-Quran, agusikin wasi isagyang kanan hadis, na pagunutan ka, nagupenggelbakan ka, kakagya aya sababian na wajib berka agyang utaka para tiyayaan kasi ito mga sugu. Wallah, nasa katanong
na aya berarti aya antan wasub na Rasulullah kakagias kanian isiu guru ketanu na tamam pensa mata tagu sa dunia so mga tao tamam pensa dibangkit na dunia so mga tao na aya din anabiran na Rasulullah aya din asubu kiran na Rasulullah so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wajib agian ko takapudu tiran na aya kakuno titanu sa Rasulullah kakagia datanu mirak miprauta datanu misempaya nagiyan ko takapaguno titanu sa mga Quran agus sa mga hadisian apian utulian esa akia panutulan yan na ini usay niya si isagian ka ng Quran. Aya ikalima apirat aya ang tanong aya ikalima akakebaluitan wataw amasang gila sa dusa mutakin ama pembagian tanong agian putua surga na ikalima arupaan agian ka iya mutakin nagian puto aande ni natatang kedenian udi na tetak naskanian sabu benar nian agian puto yaumul akhir alungan maurid so Allah na yam ya'luin yan sa isa Quran nagyang puto tigi na wabil akhirati hum yuqinun aya mana nasukun so alungan na maurid pad sa anday ni namutakin nagyang kutuwa so alungan amaurid na aya bedadian natatang kedeniran benar agian puto alungan amau. Mana na dikepakai obatan para tiaya agian puto ditiru saswa tigin so surga na de permaad. Nah, so tigin so surga na girau mana ya? So tigin so surga na hagupuntan to aya para tiaya na masusupak tanong takapigilo ya wallah si isa Quran sa agian puto tigin na. Pwede wana isa ki alu yawn wala lang tatigin na wajannatin tajri min tahtihal anhar wajannatin tajri min tahtihal anhar anto na inusay wala nagyan ko ta mga surga agyan ko ta mga surga na puto mangundas iku mga kabugaan yan surasay tibaan na miya si maaka miya panutu da surga pigundas ko kabugaan yan surasay gati ka da permaan ayay barat yan na upama karupaan rakati giya ki agian gaya baluin na makatatarapaso na giyan gaya aguspo orian yan na kay mapanutulagian gaya baluin na makatatarapaso na giyan gaya aguspo na sa kami akan na dia ki benar ada bermaad na baluin upama na andi pirate yang ka na gyutoy ayat na keparate yang kana giang kuto mia pun mia nutu segiang kuto betad giang kuto derpa ka aya ka pirate yang kau na inu ni yang penpian nutu ka benar mia na kira kana na adap ke tauna tigina suatigin so surga na de bermaadin na ka aya ka surga na may kabagit na dia na ati sama nutu nagupu giu titin de manusia na niya sigurado din apiya kapamukagian sa Quran. Na sigiyan ko takya pa kapamukagan kasi isagiyan ko ta Quran. Na soka pa kapamukagan kasi ko kitab wala na ikapatuto. Akitin si isagiyan ko ta kabubadoin ka. Aande ni na mutakin. Na ayay kaliman, nagyan ko to akatarima angka. Kapakat kena angka sa ginawang ka. Sa mataan aso alungan amawri na pure. Tito. Di kang girawi. Andai kapatay manusia nada kami yatun nagiso lawasian miyatun nagiso wan miya deden akan na ubana seksayan kakagia giraw mana yan kagupur gitu timbang gulaw lang ka na inusaran ka sa saraga akal agiyan ko to mga katir wala nagukatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na andi kau saring kau sa saraga akal andi na ayat na bulangan ka agiyan ko to pitir wala gupitir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyang pedkasi isagiyan ko to tau na andai ni nak ubah masa gila sadusa nagumia pedkasi isagian ko tataw amia dusa maka tadi makasih salungan amor ya da mga tubad na kepakai isik sa tao to wallah gina yande ni nabtat si isagian kaya at tagutan si isagian kaya ni so kailangan naw kabaya ka aaya mambagian ka nagyan ko to surga wallah aaya kinirupaan wallah na mandin sulupa agubian ka iya langit akapuruyan agusukab langyan na aya patut terka na maped kasi isagian ka iya rupaan agian ka iya lima nah
Paganayron, arupaan, nagyang kaya tao, apa paratiyayaan yan, aande na paratiyayaan yan so Allah, aguso Rasulullah, agupaparatiyaan yan agyang po kami gagay. Kadua, na mapad ka sa isagyang po ka itindigyan so sambayang sa diinyan piyo-piya. Katalo, na mapad ka sa mga tawa diinyan guston so tamukyan sa pantag sa lalansi ko Allah. Kapat na mapad ka sa isagyang po mga tawa, apaparatiyayaan yan so kitab ko Allah, agupaparatiyayaan